May buntag sa tanan. Ako di ay si Christian Alfie Marikit, 29 years old, taga Sitio San Roque, Banawa, Barangay Guadalupe. Ako nagsugod og fire volunteer 2016. 8 years na ko nga nagserbisyo sa among barangay. Bag-o lang ko nga nahimong team leader. Kami sa among grupo napo jud mi kabuok, pero ang duha wala na kay gikuha na sa ato ang makagagahom sa tanan. Niapil ko ani nga grupo tungod kay nakita nako sa mga tawo nga kung kinsa tong nanginahanglan og tabang angay tabangan. Dito nako nakita nga dili lalim ang mahimong bumbero sa barangay kay naa nimo tanan risgo. Bahala og kuyaw ang among trabaho, pero giisip namo nga mas makapaayo para sa katawhan, para makatabang mi sa nanginahanglan. Ang Barangay Fire Brigade kay usa ka grupo nga gipanguluhan sa mga opisyalis sa among barangay. Ug gipalig-on kini sa among bag-ong kapitana nga si Kapitana Apple Rose Enriquez, ug gisuportahan kini sa syudad sa Sugbo ug sa atong mayor nga si Mayor Michael Rama ug ang presidente sa Barangay Fire Volunteer nga si Kapitan Kelly Quijada. Mamimo ikaw nga kung pwede mamembro sa usa ka fire brigade kung makakuha ka og training certificates gikan sa BFP. Among nakuha gikan sa Bureau of Fire Protection, una kay ang basic firefighting, ikaduha ang Certificate of Competency or COC, ug mao na among nakuha gikan sa BFP. Gawas sa trainings and certificates nga nakuha namo sa Bureau of Fire Protection, naasad mi refresher sa amo ang barangay nga among gibuhat para dili pud mi makalimot sa gitudlo sa BFP ug dili masayang ang ilang sakripisyo sa pagtudlo sa mga fire brigade sa usa ka barangay. Ang unang goal sa atong fire brigade ang pagprotekta ug pagpugong sa mga sunog sa komunidad nga gisakupan sa among barangay o pagtabang sa mga nanginahanglan kung adunay katalagman nga moabot. Ang naa namo nga equipments kay fire truck, fire hose, chainsaw, fire X, spanner, Y connector, nozzle, breathing apparatus ug ordinary rope. Ug amo kining limpyuhan ug check-upon kada usa sa usa ka semana. Ang kasagaran jud nga mga hagit nga atubang namong mga bumbero sa barangay kay ang sunog, baha, bagyo ug natural nga mga kalamidad. Ang among gibuhat, nagkandak mi og rekorida, amo silang gi-aware nga unsay buhaton kung naay sunog, naay baha, naay bagyo. Nagkuan san mi og Fire Olympic, Barangay Fire Olympic or Sitio Fire Olympic para ma-aware sila kung unsay unang buhaton. Kay dili man kami ang first responder nga sa barangay, sila man jud ang sitio kay sila may nagpuyo sa ilaha. Mao nang among gibuhat nga nagbuhat mi og Intersitio Fire Olympic para makaibaw sila kung unsay ilang buhaton pag-abot sa sunog. Bisan kinsa pwede mo tabang, dili kinahanglan nga mamembro pata sa usa ka fire brigade para makatabang ka sa nanginahanglan. As long as naa kay kasing-kasing nga gigusto nimo
nga motabang sa isig ka tawo ug dili ka makasagabal sa operasyon sa atong kabomberuhan. Ako lang hangyo sa nagtan-aw ani nga video nga hinaot simbako nga naay mga alarma parehaan ng sunog, dili unta ta mag-video lang, manawag ta og bombero. Kay kasagaran bi agud pasanginlan bombero, dugay kay ang bombero. Hinaot lang unta nga dili lang ta mag-video, atong tabangan ang ato ang silingan. Kinabangay lang ta ninyo nga dili mo katap sa lain pang balay ang kayo ug dili mo dako. Maora na og daghang salamat. Shout out sa ako ang pamilya, si Christine, ako ang partner, ako ang anak si Asher, si Marites, Marikit, ako ang mama, si Donna, igsoon ako, si Charles, si Axel, ug ang ato ang kapitan, si Kapitan Apple Rose Gakasan Enriquez, ug ako ang mga kauban sa buhat, ang 5 Little Monkeys sa Gert Fire. Shout out nyo tanan dyan, og ni Consclip, shout out. Thank you.